Yo, what's up? May muntang mga ga. Another day, another life, another place, another no. Karon adlaw nga Martes, Linggo 28. Nako diri sa gawa sa buwa. Ako ipaabot kay Juan, akong barkada. Paano na siya? Magpa-painting sa bag kay magnegosyo siya. So, atong suwayan og Juan. Negosyo ginagmay. So, paabot na diri mga ga no. O pa man sa naabot. So, ito pakita niya. Gaya ni Moy. Kanina rin ko na ka? Oh, wala city pa ko dire. Urit. Muna siya mga ga. Pila akong commission kada bag? Guys, please comment down below kung pila akong ihatag sa iyang ako. Sa naman. Pila yung punan na eh? Kana. Squinta. Sinse 50 oy. Ako kang punan sa bag, ikaw sa pintal. Ang commission ako kay Kuan 100 kada usa. Ang usa anak kay. Mga siya no. Ato ni soyag painting mga ga. O maintag mahalin eh. So kung makita man nga video, vlog day. So pamalit mo og bag. Ayaw pakita ang finished product nako sa inyo ha. Basin mga next week. Bago ko ikaon. Ilite og kuan ito bi puto bi. Kung gani ko kwarta ano yun? Nakaikuan negosyo. Mura tong storya do na ka. Uy, Bye. wala, uy, dili na ka. Bye. Sige ako ning baton. Model akong Maintag mahalin eh. Yan. Chatan lang tika kumanda. lahi-lagit ang black ha. Oh, bye. Bye. Karon mga ga kay nauli na ko sumbalay mga ga no. Darahan ka tong kanay. Mga bag at ning pintingan ko so magunaw na sa kog mga kan. Pwede painting sa akong nahuna ni kay ako ning butangan og mga buwak. So karon kay mukaon sa ko. Gutom kayo. Ma si sudan ma. Isda. Sen hide kaya pun deh. Masa kontributor mo to? Munggos. So karon magmunggos na yung unto Tay, mga ang gihat na po'y naghatag tay. ako na komisyon. Kato ninggawo di ba kakuha ka na tong 069 ninggawas tay? O ang kauban na nang gihat, ang kauban na natay 066. Mag food trip ko na bigmunggos niya unto. So karon mukaon sa ko. 06. So karon ay mo gawa diha. Diha lang sa mo tanaw mo. Pakita na mo sa inyo ha mong food trip niya unto. Ngani ka kuan mga gaw. Peaceful ang ginabuhi sa bukid oh. Ay tingog sa langgam. Ya, duyan lang. Ngani siya? Bang kayo. Mingaw pero yahay. Lata na. Ay friend. Lata na ba? Hoy. Lata tag munggos na. Kaya ga, lata na may munggos kay hapit na panood to. Ana na ikaw ko magpamahaw. Gidahigda ka gamay. Ay, ikaw man, ikaw na po kabalik eh. Gutom na po. Mga ga. Mga ga. Ingon siya. Wasay trabaho ron. Matog na siya. Ay, kung sa muka do. Ay, kung sa muka kay matog ko. Tama? May pagkatog ko eh. Kasi YouTube katog sa oy. Ayan natin kay human. Guman. Ako may nasugdag. Sige lang ang YouTube la. Ano na siya no? Basta ba? Famous lang may load eh. Ano siya mga ga. Basta ba kayo trabaho. Kasi ko wala mong kuya kuwan ron. Way sideline. Wala tayong hasil hardy. Buhay tambay mo ta. Pawais ha. Lah. Tara mo pinansiray. Ikaw na siya bala ron bus. Daril. Ma. Ngay kag munggos. Mana pa ako mga pinturas siya ma? Apa? Kahapon lang mo praktik. Ha? So, magluto sa munggos mga gano nya. Mangaon mi. So, yang hapon kuan ta. So, ay tagbalik og painting basin ka mao ba ta. So, tos wayan. Oh, munggos te lobian. So, magpinting to yang hapon, pinting. Magpinting do. Pinting to mga ga og kuan pakita na ko sa inyo yung hapon og kamao pa ba ta. Dara mga ga, gitak-anga ni dahil mga ga. Ting. Lah, seryoso guys yang hiwa-hiwa. Chip cook. May charim ka? Ichim deh. Ichim ka? Kana. Namo ta sa gulan og uhong mga ga. Ora siya ga guys. Namo ta sa gulan og uhong ata mong munggos niya. Nalawas man. Lah, dako uhong oh. Ano nga guys? Jugbates. Kanang dili. Sponsor ni Miguel ni soft drinks.
Ko kapliti pun ko lagi ako kapliti. Bagay ba? Bate? Kanay pakuan kang anabsin mo. May kaya, Rosling? May kaya nga manugo mini mo? Ha? Apa sugo alam ya? Why kay Aju kinita kay? Ha? Okay ra na. Oh, naman, diam to sugo palihog mo to. Nahi man sugo sa palihog. Nakay buhat ato. Sa Kanang budburon man. Ay budburon kanang tabag ang halugpad ba? kaon nga puminanoy? Yan sa pagbunot mga ga. Ay pwede ka tong juice, pwede nag-ice-pop. Sama na ay, may klaro ay. Anay dahan pun dito eh. Kung titi mi, lisura di eh. Kato akong katawag dong grabe digit daw dong. Pag uli ko dato tigaan ko sa kabag nga. Kulit. Limon. Ato sa Ilahan ni adto may piso na mabili ba nung sa langit. asa kan tanaw? Katmon, Akat mo na. anak agi na GM. Tay, Di mare sa unahan si Pinilipin ba? bukiran sakat mo lahat ay. Oh. Uy, iyan ito hadri kanon ay. Managkuan, managbunot, managbuak. Mana siya ibuwa mga ga. Ani buwa ni Slobe. Pwede mo siya makaon. Ito kabigang hilo lang yayo. Putos ni. Marami na siya. Ang lahat mo makatilog buwa. Kalobe. Panguha mo. Kaya awa mo na ko ano? Kaggo no? Parang longboard. Buang. Unsa man do? Kamad do. Dawo ya. Lah, kamera nay. Sorry ko na nabe. Kira nay. Ay ba. Tambalan tigaw. Ako kwakdo ko mo siya ay agbati. Kaya mo siya nanaon. Kaya mo ni dok sa agbati mo na butang sa samad. Mayo lagi na. Ha? Tambalan tigaw ako yung doktor ron. Muna ipikit. Gi. Dito. Tambal na sa imong kabuang. Ayo do. Kau ayo do kagod na do. Kahit mo tili mo lagi. Tarong eh. Tili mo kahit na. Kahit mo tili mo. Ligo na sa tong kanay chip cook ron oy. Ligo na tong chip cook mga ga. Ang usa ka chip cook kay kanay. Lah. Para ba ni hugas ang kuan Ni kaon gid siya sa kamu. Kau kag buwaga. Ta kana. Boleh titing gamay ba sa kon? Para ba ni hugas mga bata? Tubig. Kau tubig. Oh ya. Hugasan eh. Nah, di guna sa chip ko. Coba init na di boleh pa. Di pa? Kapa? Kapa? Kapa ba para mag-init og di. Nado, luto do. Tah, lunod na mga ga. Ang lamas. Sa mga single diha mga ga no, sa mga wayuyab diha nga makakita niya akong vlog. Yaban yung batay kay butang gina siya, no? Gihana gina niya mga guy. Tay. Daniel Dignos. Kuado. Mika tadi. Mika. Saan magkawin sa'yo mo? ya. Wala, nagsilidaw na ako. Silidaw na, be. Ah. Mas 12 lang ako nga matukoy. Tanog YouTube eh. Ngayon ba ma? Palungag lang ma. Plato ba ka? Dara mga ga, luto na ang among paniud to mga ga. Ang buwan ba? Sa masad buwan. Na magluto ko? Tara, dadi mi diri ha. Pasapasi dito kay gutom na kay ko. Ha? Buwan ba? Paabot ko kay, di ko mukha masabay buwan. Lasag na. Juice na to. Juice po. Dag pitsil. Pitsil ya, baso. Inom na ko pineapples mo ay. Lah. Datangan ano ayuda. Dilami juice dilami nya. Buat ha. Paabot ko ha. Nanang buat mga gaon, nanang buat mga an, mga an. Ang kok na lewa. Juice de juice.
Ko kay. May itong tilawan mi. Putol ba? Tuo ka na putol. Putlo no kan. Kabson na ni di Ang ba? filter na, pwede mo katunok. Aya. Oh, gitu mo sa. No. Ya tutoy. Magi daral git. Magi mo to daral. Timing mo jud kay pag 12 oh. Do, pwede na kayo magminya do. Pag ano mas musida na ma? Ang kapit na mahuman. Apa na mahuman dahil? Pasok ko kay. Yeah, manag subad mga ga. Salamat ga, Jason. Sponsor sa Coke. Ha! Koko, koy bala, trabaho ba sa kinong ko? Mi ado. Tungit na pasti ba? Inom ka? Uwat, pag-uwat. Mo na mo ano. Wala. Pero mga hapon ng mga no? Medyo lain ang panahon. So, masuway tag kuan paint o kamababata. Kuan nato suway tag paint o kanang flower o kamababata no? So ato ang karong gamit no? Kung kuan ako mga kan hiraminta. Oh, diara mga ga, mo na itong kuan brush o pinta no? Abog na kayo. Gamit. Kani atong pinya cardboard. Kana may plato. Uban na sa tanan. Very good yung mama no, kaya nang hugas sa daan. Una siya nilakaw. Ma, very good ka. May ka nga pagayanahan. Imbis akong trabaho, siya na trabaho. Very good kasi nga pagka mama. So ko na talaga mga gano. Muna siya itong gamit. Paintbrush, cardboard, pintal, band paper, tissue, para trapo. Ayaw nang kuan, lahi nga trapo yung una-una. Baterya, tubig, kana wala plato, nilabot. So pakita na ko sa inyo ang finished product ko niya ha. So dira tong finished product mga gano. So murag di pa kita satisfied sa tong kuan. Agi kay murag need more practice pa kita no. Murag kailangan ba yun siya praktisan na tog maayo mga ga. So karon ato lang sa tapuson mga ga kay hapon na niya daghang patag di gamuhon diri maglungag patas tong balay no. So at least bisag tambay ta di ta palamunon diri natay gamit ginagmay. So o siya mga ga no. Kuan siya. Basic ma-release nga video pwede mo comment dito sa pino to masuno pero sa pagkakaron kung ganahan nga kuan lang isa i paint kay kuan kanang flower lang sa aba para murag connected to sa nature. So ibaligya ako ni sa merkada. Magnegosyo ko no mi. So mentag mahalin ni mga support mo sa mga ano small business kuno hay. So sa pagkakaron ako ni sa tapuson nga napo kay bahaton dire magligang ko po kay para i-always kong mama para ka na siya. Ang ngaon na lang mi. So sa kuan mga ito lang sa nitapuson karon. So that's all for today no. Kita-kita ta sa akong sunod na video. Ay mo kalimot pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel mga no. That's all for today. Anoy out. Bye-bye.